Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan. Petsa 7 sa bulan sa Abril tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, Kapitulo 8, versikulo 51 ngadto sa 59. Si Jesus miingon, "Sultihan ko kamo, ang magtuman sa akong gisulti, dili gayod mamatay." Ang mga Hudyo miingon kaniya, "Karon natino na gayod namo nga giyawaan ka si Abraham og ang mga propeta nangamatay, apan nag-ingon ka, ang magtuman sa akong gisulti, dili gayod mamatay. Ayaw kami ingna nga labaw ka pa kang Abraham, namatay siya, ingon man ang mga propeta. Si kinsa ka ba sa imong panghuna-huna?" Si Jesus mitubag, "Kun pasidunggan ko ang akong kaugalingon, walay bili ang inyong dungog. Ang nagpasidungog kanako mao ang akong amahan, nga inyong giingong ang inyong Dios. Wala gayod kamo makaila kaniya, apan ako nakaila kaniya. Kun muingon ako nga wala ako makaila kaniya, mahimo akong bakakon sama kaninyo, apan nakaila ako kaniya og nagtuman sa iyang sugo. Ang inyong amahan nga si Abraham nalipay nga makakita siya sa adlaw sa akong pag-anhi. Nakita niya kini ug nalipay siya." Ang mga tao miingon kaniya, "Wala pagani kay 50 ka tuig, unya nakita mo na si Abraham?" Si Jesus mitubag, "Sultihan ko kamo, wala pagani mataw si Abraham, ako mauna." Og namunit silag mga bato aron ilang batuon si Jesus, apan mitago siya ug mibiya sa templo. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit no namong amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom labaw sa tanan, diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niining nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa pagimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog, aron sa ingon bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan, magahatag kini sa imong himaya. Ubani kami, Ginoo, sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himua kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himua kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panagihigalaay, ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami anaa sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasig ug paglaom, dasiga kami. Himua nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini makahatag unta kini ug hugot nga pagtuo, kalipay ug pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan, among nasod. Himua nga magmatidud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi, diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabuot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. Ug Ginoo, sa among pagbiya nining lugar, tagay kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga anaon ta sa maayong kahimtang
sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat, ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo.